Mayong adlaw kanatong tanan sa dili pa ta mohatag og mga opinion agi pagsaysay isip inyong mamumulong tuguti ko ninyo sa pag-ampo sa ngalan samahan sa anak si Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygo nga Diyos ani anasab kami nining takna sa kagabion hinatunta ikaw nagagiya ka namo. Hinatunta sa kanunay ikaw nagadasig sa tagsa ka namo sa among kasing-kasing. O ang itong amahan hatagi usab kami kusog kalagsik labi na gyud sa among mga huna-huna ug hatagi usab kami pag-abli sa among kasing-kasing ug mo hatagi kami mga ideya. Ginoong Diyos, dili kini nako mahimo kung wala ikaw. Ug ginaot unta sa kanunay ikaw nagagiya ka nako. Kaya tanan ang bisalig kanimo pinagi sa mong anak Diyos ug Hari. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mayong adlaw. Ang atong topic kabahin sa paghatagan o pagtagad ang No to RH Bill, Yes to Divorce. Gani mga kaigsuonan, di man jud nato na malalis ang bahin sa pag-usog sa imong lawas, supak jud siya sa Kristohanong pagtuon o Kristohanong pagtuo. Pero kung atong hatagan ang paghulagway bahin sa pagbag-o, bisag unsa og bag-o, wa man jud ta makasinati susama sa pagpatuli, paluslos, buyag lang. Bisag unsaon nimo pagbag-o ang pagpatuli, mao ra man jud ang kinaiya. So kung imong tanawon ang Kristohanong pagtuon, ibutang nato sa nagkalain-lain nga mga ideya, daghan ang imong kahatagan o mga huna-huna nga kinahanglan usab usbon. So murag dili kung moingon nga dili sad maayo nga dili ka magpatuli, pero nahimo siyang kabahin sa atong lawas. Pero ang pag-usob, ang pag-utro sa atong kinabuhi, ang pag-utro sa atong lawas, dili namang kinahanglanon nga magbag-o pa kita magpatuli para lamang may magbag-o ta o kinahanglan na mahumot. Murag makaingon ako diha nga reproductive health. Kung imo lang dili dayon siya kung produksyon ang bahin sa pagpatuli, murag dili kay makatarunganon inuwan sa Asia, makita nato ang kanang kabag-uhan. Pwede ra man kita mangugas sa
manghuga sa ato kaugalingon kung mga lalaki lang, no. Ang pagkasalawayon kung ato jud kanon bahin sa kami yun. Dili na ingon nga hatagan himo og pagtagad nan kami yun. Gani supak sa simbahang Katoliko ang pagminyo kay bisan ang instrumento sa Dios sama sa atong mga kaparian wala gid sila magminyo na bisan ato makita nga ang susama kan sa mga pari, pangulong pari adunay mga pipila sama kang Zacarias nga nagmabdos kang Santa Isa si Maria, si kang Santa Isabel nabuntis sa katiguang babae nga wala magtuo in taon si Father Zacarias nga mabuntis ang maong kapikas sa kinabuhi. So nining puntuha mga kaigsunan nganong makayong kita nga ang kaminyoon di bawal jud. So para na ako yes to divorce. Divorce ta na lang ang maong hutong kaysa ato tanawon ibak ang pagpagpahimakak nga bisan tunglo para na ako tunglo ang kaminyoon. Kay dagan mga kaigsunan nato nga nakasinati nga magminyo jud. Pero kung ibutang ato ladaan ng gihimo, gisanglit kay gihimo tanan gibuhatan man og kasaulugan, bisan lang kasaulugan sa pulong, bisan sa Blessed Sacramento, wala gyud nakabutang, wala gyud diha may hepatic, wala mahibutang ang pag-ula, ang bahin sa pag-ula sa kaminyoon, wala. So, hindi mo makita. Bisan pag ang pagbautismo, kawang lamang ang pagbautismo, nga iihog, muihong ko, ang iyot, I mean, it's said to si pa ang paggamit nimo sa unod nun panginahanglanon sayop bago di ay ang gibawal ngadto wala maka-illustrate nga nakikigilawas ka. Ang gibawal ang dili pagkaon nimo sa bunga nga naa sa kahoy ug mao katong mansanas nga gibawal nga nimo nga kaunon sa sanglit kay gihatagan magpagtagad, gihatagan pakigsandurot o gihatagan og pulong sama sa bitin ngadto kang Eva para tintalon si Eva. So, dili lang kay nato kanon salak to da pakasulti sayo ang maong panghitabo gumikan kay Ginoo ang nagbawal nimo. Bisan gani sa ato presidente magbawal bagan waya ra lamang sa ato kaugalingon gumikan kay waya jud hatagig bili. Pati pa ang simbahan, pati pa ang Kristohanong pagtuo, pati pa ang ato presidente dili kahatagan og sakto nga taglaw pa respeto. Kay nakita nato na amurag na anad na tanga luwason ra kan lamang ta perminti ni Hesus pag-abot sa panahon ato si giatangan dili kita makapangandam. So nining puntuha kung tungluman ang kaminyoon gumikan sa pagsupak nimo sa sugo sa amahan ang dili pagkaon sa punuan dili pagkaon sa punuan dili pagkaon sa bunga sa punuan mansanas
So gihatagan niya problema ang lalaki nga maghago siya sa kaugalingon niyang yuta. Mao sa bang babae. So niya lang punto ang mga kaigsunan. Yes to divorce. Ano man, ganong yes to divorce man yun. Nga, muingon sila nga, ang paghatag og tunglo para makita ang imahen sa Diyos. Kung nakakita ka sa ibong kaugalingon, naglaom pang ang anak sa tao, na kung nakakita ka sa Ginoo, kung nakakita ka kanako, unsa ilawom to? Kung nakakita ka kanako, nakakita sab ka sa iyang amahan. Nagpakatao ang anak sa tao. Pero wow, kaswerte pod nimo nga gipalansang nimo siya sa krus kay para lamang mawaya imong tonglo. Ilarati sa iyo na lang tagilad-ilad oy. Una-una pagdadaw, imong sayop, atong sayop, ato tanan sayop. Pasti ay nata ihulagway oy. Tapos na, nahitabo na, nasayop ang mga pangulo. Ang usa ka mensahe, unsa may nakabot, nga nagdupa niya ng krus, adlaw lang igpapahulay, nga sayop ng adlaw igpapahulay, pero ang gitubos, ang kaharian sa Diyos, para makita nimo ang pagulagway ni kung sikin sa si Hesus ug sikin sa ang iyang amahan nga tuwa sa langit. Ayaw tagdala-dalaha oy ng imong style, abubuan, Diyos, nagsimba sa Diyos. Tingaba ko, ludhi ko no ng baka sa langkuhan, resulta ba kay ilipante. Di man ta sa pagbiyay-biyay. Ang ato giludhan, susama nato. Susama og dagway, kumigan kayang Ginoo, nagpakatao, og nagtubos lang gihapon sa iyang gitunglo. Di ba? Karon. Reproductive health ba? Yes to divorce. Kaya naman, tunglo iton, pastilan Ginoo, pasayloan kami kay bayo, tunglo mo matay iton. Ngano nga mo pa man, nganong di man ka na mo pabuton para magbag-o kami sa among mga kasaypanan nga nabuhat. Yes to divorce ta. Suportaran ta. Dili waya pod ko magingon na magpahibuwag ra kanila mga kamunan magtiayon hatagan og sakto nga proseso. Ay ano man yes to divorce, ari dire giunsa man nimo pagpamatuod. Unsay laong sa Ginoo ang pagkigbulag sa asawa. Mateo 19:11. Mateo 19:11. Kining maong pagtulunan dili alang sa tanan. Dili alang sa tanan na. Kundili alang lamang ni adtong giatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-lain mga katarungan nganong dili makaminyo ang uban mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo kay na tao nga kapon ng daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao.
ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya ang makahimo padawata ni ining akong gitudlo. Tanawa? Kung nangandoy ka mahilangit ka, managsuon tang tanan. Walang forever dito sa mundo. Di ba? Walang forever. Kaya man wala bang forever? Wala. Kaya ang gingharian sa Diyos, kung kapon, so, kapon, dili magbinyo, dili jud ka magbinyo. Na kung ang imong pagkuhan laong pa naman na, ang imong pakigbulag murag diri palang daan di na nimo masabot, kay nangabit na si Mister, nangabit na si Mrs. So, ataga nato kini og paghulagway. Yes to divorce, no to RH bail. Ngaman. Sulod sa napuyo katuig, pwede na mo magtiayon magbulag. Ato ra lamang hatagan og kuan. Kana bang kay dili man jud numalis para dili kay ang gugma dili ka mataw kung way gugma. Dili ka mataw kung way gugma. Karon nganong manguyab ta sa usa ka daga, nganong kinahanglan man nato nga manguyab kita. Makatakod imong pagbati, di ba? Malingkamot sab ka. Ang imong pagpanguyab ka ng sincero. Sincero. Tiya mo. Mangarana pa ka. Dagan na kan pag-abot na pagminyo na ka magsinumbagay. Manlupad ang mga plato. Tanan di na ako magsinabot. Mga marites kay dagway. Matinga na lang ka. Nganong mayo na sa nganong mulungtad pamantag dugay. Nasi kaya Rodil. Yes to divorce na. Kaysa maguna-una baka sa imong asawa, naana sa imong tintal mo ingon. Ako pa nimo, kasuhan nimo imong asawa. Nga kung kasuhan, mabulahan ko. Grabe ka ngilad. Suyungon mo ra kan. Moingon ra nga pastilan Ginoo. Pasaylo alang ko. Bugat gyud baya ang pagsunod kanimo. Bugat ang pagsunod kang Hesus. Dili lalim bisan pag-ingon nato nga pagsuod ra daan sa gingharian kinahanglan pa. Wa pud ko mag-ingon na magbuwagon ta. Pero una nga minyo ka. So nining punto ha. Ang adunay balaod sa tao nga gitugutan agi paghatag ug mayong panagingnan. So kung ang panagbuwag makahatag ninyo og disiplina sa inyong kaugalingon, daglawon pa dili supak ang pagkontrolar sa population growth. Nga naman, aber man itong puro maguyang basta kay nagbuwag nga, napuyo ka tuig, abtan ka 40 anyos, napuyo ka tuig, 20. O, tuyo na kabuk imo asawa ng labay. Puro mamaguwang. Pero ang dabisan nga hatagan og palisi. Ang dili
mubuwag ang magkabuwag na wala pa magnapuho katuig inon ta lamang naa pa sa 3, 5 sentensyahan para dili mawagtang ang gugma. Unsay sentensya? Life imprisonment. Kay puslan man nga mukutlo kitag kinabuhi sa tao sama sa nahitabo kang Leo Echegaray nga gilethal injection in town gumikan na sa pakigilawas sa dili pagyud maayo nga resulta. Ato nakita kung kinsa jud dautan ni adtong punto ha. Pero in reality ang ara nimo agakon ang babae. Daghan ang nakaminos ni adto nga ni adto nga panahon bahin sa panghitabuin taon. Sayang ang gihatag sa ato nga kinabuhi nga wala nahatagig pagtagad nga ano na pay tsansa nga magbag-o kay sayop para nila kuman sa investigasyon. I don't think so kung si kinsa si Bibi Echegaray. Kung si kinsa ang wata kasayod kung unsay mga kuan pero ang pagkutlo sa kinabuhi sa tao dili jud kuan. So silutan jud kanang mo desisyon na magminyo na wa pay sakto nga kabtangan kanang magdesisyon nga magbuwag na waya pa moabot sa 10 years isumbong diretso daw para duha sila dito sa prisuhan kay imposible ang gugma ninyo dili makakaton kung dili kamo pamprisuhon. Si Jesus gani nakakaton tag gugma gilansang naman sa krus. Kung wa banhawa, ambot lang. Murag, kung ato tanahon para ilawang tanamang kanila mang edukasyon sa purpose. Nagpahianak, kalilang siya po. Sige, kay para dugangan na sa nato, dugangan ang kwarta, ang panudlanan sa purpose. Hay, kontrola po ng inyong pag-anak, oy. Ito ang blessing man ng mga anak, pero kung mahimo sa uban ra kang babae, kay wapo to sila yung mga anak nang gi-adapt pa. Kontrolahain taon po na, oy. Luoy kayo ang gobyerno. Na sige nagsinsus, drop out. What di drop out, ma'am? Kay kaluoy. Pastilan. Bagan, unsa rin man lamang. Ang uban intaw nag-ignay, nagpamily planning, naghatag, nagsubay sa mga konsepte, nagsubay sa mga agreement, paglaong purbis, ala anak pa more. Ay, murag lisod kayo na ba? Lisod kayo. So, kung tulora ka buk anak, sigon sa paghatag kaniadto og mga palisi, tulura ang suportaran. Di kay sa dira kan mo graduate ay narban maguwang kapo na po ng usa. Takop na po ng isa, takop. Bujag lamang. Pero bujag na. Ila po na panghuna-huna. So, atagan lamang og kuan para sa sakto nga edukasyon, kahatagan, kung magbuwag ka mo, bahinon ang conjugal property nan magtiayon. Ang gobyerno na ay mubati niini kung pila kabuk inyong anak, atagag educational plan. So sama sa mag-edad, nagbanuigon 18, sa gobyerno daw risgo.
So, same as usual, ang mga unsay palisinan divorce mo sab ikaw ba na para makasiguro jud nga dili na kung Pinoy imong kaliwat, palargahon ka. Pangitag imo dito sa kuan, pangitag imo dito sa South Korea o sa North Baron. O di ba? Suportahan ka nin pamasahe. Adto ka dito mag social farming. Unsa may gwapo dito social farming? Ang ice tamnan nimo butangan nimo binhi tamnan. Ha? Unsa nga binhi? ay lang tong gigamit na nimo. Ay lang tong ginamit na. Kalisod na binhi ginamit na. No? Lisod kay ng binhi ginamit na ikaw. Oh, 'di ba? Lisod kay ng binhi ginamit na. So, ingon na lang. So, nining punto ha. Dili di ay ta makasulod sa gingarian sa Dios. Kung menyo, labi nag mga irresponsible nga mga ginikanan, ubog-ubog rata, tuwa nang ipasagdanan mga kuan, mga ay murag lisod kay samot way basta kay sangan nga gisupak nimo ang tunglo, lisod na karado na supakong kay tunglo, no? Unsay nakabutang sa tunglo gisupak? Giusa ang babae ug lalaki. Usa ang ilang kasing-kasing. Pinaagi sa gugma. Mao man nga usa pinaagi sa gugma. So, kung makasinati kanini, imong paningkamutan usab. Nga dili ka masayop sa imong promise sa babae. Unsa man ang klase? Makompromiso ka, talaw nimo dili ka di mo moabot mulungtad og napuyo ka tuig, ay na lang mo pasagad eh. Kay naay mga laki, abusuhan ra pud ang inyong pagkababae. Oo. Mga kriminal kay nag mga kamot ba, mga kuan. Sa kasara panuksok. Ari baron sa ilang talinga, ari baron sa ilang ilong. Kriminal kay nagkamot inday, okay ra tong naghagol ng manggunahay kay mula pali moingon pang katong taga syudad nga babae nga 20 anyos na ko sa akong trabaho, karon pa ko na ilok. 20 anyos na ko sa trabaho, karon pa siya na ilok. Ningon kapa anak, kapa basta na ibalhibo. So, manghinaot kita nga welcome sa inyong kasing-kasing ang diborsyo. So, sa mga wala ganahe sa diborsyo, sa nagpromise nga di mo makompromiso, sa mga tigpakaron engnon nga nagtuon para mupasalig sa ilang mga bana, pero taglaong pa mas labaw pa ninyo nga mulugit sa inyong mata kay kung makatan-aw pud mo sa mga daga, ambot lang. bagan taglaw mo iyon lang yung daga na. Ay, kung wa pa kay sayapi, ako regilood. So, mayon jud nang kasuportahan nato kung unsa ang angay natong buhaton, kung unsa pa nga mga palisiya ang naa sa ato balaod sa bahin sa pakigbulag, di ba? Kaysa may masugot diri adto kag gingharian sa Dios. Sugot ta areng tanan sa pa adto ko gingharian sa Dios. Sa mo kraw minyo ka dili. Hindi minyo man di ko. So, daghang kayong salamat sa inyong
pangpaminaw o pagtanaw. Kini si Kuya Rodel Pamalandong, inyong congressman nga. No to RH bill. Yes to divorce. Okay? O palando nga kalagko sa tumang kasubo, ang imong nahimo niya pagabagon mo, pagbasul biyai ang sala. Daghang kayong salamat. Hasta la vista, mga chika babes. I love you.